search for happiness. Nangita kita kalipay. Diin, laing kalipay sa mga bata, batanon, mga hamtong, mga idaran, magtiayon, lulog-lula. Dahil po ang kalipay sa kadagatan, kabutagan o kabukiran. Dahil ang kalipay sa mga Chinese, Japanese, mga Ilunggog-Ilungga, Bicolanog, Bicolana, mga Waray, Bisaya, mga Mandaya o mga Baguba. Unsa man ang iyang frequency o ang iyang spacing, yung tanan. Example, ang mga bata, di mo na pakaunon sila, lipay na sila. Kaya nagbiste, biduaan, bato sa mall, lahat mga batanon. Karoon na sila mga gadget, ng social media, internet, YouTube, mag-ML, mag-TikTok sila, mag-dito, D35 asa kutob. Lahat pong mga kalakinaan, barkada sa inom, sayaw, bagani, kauman sa sabong, madyong, sa mga ilang kalingawan. Basketball, volleyball, maglangoy. So, different degrees. Karon sa biblical nga pagtanaw, ang kalipay sa paglaom sa Dios. Ngituot na sa Ginoo, muning kang Jeremiah, bulahan lang naglaom sa Ginoo, kay naglaom ka sa mga tao. Very human naman na, pero divine sa Ginoo yun. So, nang kabulahanan diha, kalipay, og ingon si San Pablo, sa Korinto, ang kalipay sa paglaom nga naa sa Kristo namatay na banhaw. Pasalig niya dadun sa langit. Pinagdi kaniya. Sa Ebanghelyo, mga blessedness, kabulahanan. Di-enumerate itong bulahan. Na po, kalaot po. Kabulahanan, kaalaot po. Sa mga pamilya. Na pamilya yun nga, malipayon sila. Naghiusa ang pangasawa, mga anak, mga tanon, buwan pa sa abroad. Napoy pamilya nga broken. Tungod sa background sa pamilya, na brokenness, nakabulag. Sa mga magtian po, doon na po kalipay, na kasakit nga naman. Ang bana, tuwas kabilang bahay, o ang kinayadi, masabdan, nangaliwa po ang iyang asawa. Mga pangitabo, nga pipila lamang ka na nitabo, di sa tanan. Mga pangitabo nga, sila rin ibalo, nga kita igon ang mag-ampo po nila para sa reconciliation. Sa akong panghatag recollection retreat, kay 39 years nung pagkapari ka nun, ako na sumada ba, kinimaminaw ko sa parents, mga batanon, mga bata, sa mga teacher, sa mga nasa DNR, sa sindro, nasa fisheries, farmer, businessmen and women. Paminaw ko, mga tanaman ko. Nasumadan ako nga 5 kakalipay sa tao. Una, kalipay sa kagwalingon. Yang malipay ka sa mong kagwalingon, daiga yung kagwalingon, tanaw sa amin, ako pa ba kini? Ang dekada mahulisan ka sa mong dagway. At yung anino ni mong imong daganan. So ayaw sa waya imong kagalingon, daiga, pasalamati, saan para sa iyong body, ay abusuhi imong kagalingon, ay papas mo. Hindi ka kabuhion o buturan, panuhuton. So be happy with yourself. Nato na ang nagsisanay, nalipay ko sa gaulingon ako, grade 5 ko, nakadrive naman ko. Grade 5 ko, ako siya drive na ako, karawag kariton, o kangga. Sin ka, bantayin mo na kasunga nga kabaw. Nikatong na ako sa, ano ko, mga grade 6, nalipay ko, ang tuli na ko.
Pito mi kabarkada. Di sa pagpakang gumito. High school na ko, naipay kung nakauyab ko. Fulfillment na sa akong self. Finally, katong napari ko, 1983. Self-fulfillment, self-affirmation, self-appreciation. Kadua, kalipay with others. Malipay ka nga with the family, mga apo o mga apa, mga anak, nga nauswag na sila, kamag-eskwela, uban sila nagminos kinikanan. Natay barkada sa gagadaring high school yung mga barkada, elementary, college, silingan nimo, na pinagdaanan sa buhay, nga na. Sakit po na ang babulag kay namatay, o nakabikil. So with friends, na ibanding, na fellowship, kamardiri, kapuso, kapamilya, ka-vibes, ka-clicks, ka-works. Pamilya. Friends. Katulo, kalipay for others. Lipay ka para sa pag-alagad sa uban. Asa kang gidayasan yun, diya ka ba sa DNR, sa Sindro, diya ba ka sa DE, diya ba ka sa DepEd, sa CHID, sa ALS, diya ba ka sa public highways, sa health, o sa district, asa makagibutan sa Ginoo? Nag-drive ka ba? Nag-serve ka sa imong pamilya? Gigas trabaho, nagdala ka makaon? Paawat imong pamilya na kay mga gidala nga pahalipay sa ila? Ug tanan mga buluhaton sa balay, tanan mga project. Karon nalipay kita nga doon yung mga politician, mga ilang supporter. Gani atong gilasig nga katong support sa politician, mga leader, doon sa written nga note nga, di sa ko karmo serves jikiki kay magkampanya ko na ning politician. Pagkahuman na, pwede nakabalik. Para kuhan lang ba kay, sa public mo na. Apalikay ng gining pagdinautay, mga panyagan, ayaw dawa, ayaw pugdaota kay mga kaatbang. Muna nga ipakita gid sa buhat nganong mudagan ka sa public office. So atong yan po sila. We need good politician. Kumalipay ko na ako'y misa sa Chiki, aron na barangay, na dito sila. Ba nagtabang sa mga chapel, ba nagpasiminto atong kapilya, uban sa mga policemen, mga task force, nanan. Nag-alagad para sa uban. Nga mulagad ka, wa ka na kuno na sa imong expectation nga ibalos nila. Wala. You serve with counting the cost. You serve until it hurts. So kalipay sa kinayahan, nalipay kita kalindot sa forma sa kalibutan. Sa Pilipinas gani, kung imog yung ning mga 7,110 islands, dahil kayo ang angay nga i-promote sa tourism. No? Muna ba, Matas Palawan, Orquídeo, Liwagwag Falls, ato sila sa Enchanted Cave, daghan kayo. Of course, gasto kayo, mato ka dito. Karon kay di pa man kay napamanay mga protocol, health protocol. Prindot kayo. Sus kauna nga pila ko ni katulo ko di balik ang Mount Apo. Tug apyo pa kay mo katkat. Kana sa Puting Bato. Pandi na mahimo karon, kanya dito lang. Naman daya sa ato within our one. Pilipinas, Visayas Mindanao, Visayas Luzon na. Nalipit na kanindot anong gihimos Ginoo. Na karon gi-improve sa mga tao. Sa bukid na mga bypass road. Simentado ng kabukiran, lapos-lapos na gani, na mga tulay, mahangin bridge. Napasayon ang kalisod kaniadto. Madali na ang biyahe kay simentado na. Salamat sa atong public highways. From national to region, city, barangay. Nag-alagad ang mga doktor, nurse, medical therapist, social worker.
SDO, nag-alagad. Lisod kayo, bayran kining pangalagad sa papagmama. Pagkabana para sa uban. Diyas kami nyoon, pare, madre, katong wag na minyo, for a noble reason. Finally, nga kung nilalo sa mga pagbasa karon, to be happy with God. Isintog yun Ginoo sa atong kinabuhi, ayaw ipadaplin. Kay, tanang butang iyang gihatag sa kalibutan nga atong mapuslan o magamit, siya ang atong sentro, kagihatag niya ang hangin, adlaw gabi, gihatag na ang yuta ang atong gipuy-an, kita yang steward, tigbalantay. Sa Ginoon ni, kita lang ang gitugyanan nga magdumala. So nga to is gratitude. Salamat kay Ginoo. Salamat na pati ginhawa karon. Salamat. Salamat Ginoo. Sa desires akong edad, okay pa man ko mga lakaw pa man ko pina-estate. Simutukar ako mga pamaol sa bunog, sa piang, uban pa na. Salamat kayo. Salamat po sa inyong kinabuhi. Doong pipila ka na ito, wala na diri. Dahil kung munisahan nga taga diri. Kan tao mang Diyod, pagkamatay na, biyaan namang tanan. Biyaan na iyang pamilya, biyaan na iyang pataglawas, biyaan na tanan, biyaan niyang friends, tanan. Ang diyan sa biyaan ng Ginoo. Kay asang tapadong tao, bikas Ginoo, plus Ginoo, pauli sa Ginoo. Praise God, Amen. Karon prayer sa pamilya. Malangit noon, panangin niya ang tanang nga mga magtiayon. Karon pro-life, Sunday, pro-life man, meaning para sa kinabuhi with life. So ang papagmama, mga magtiayon, ang mga grandparents nga sa una, mga magpapas, pamilya, mga batanon, mga kabataan. Tanan nga mga bata, batanon, apila ito mga autistic, mongoloid, LGBT, tanan Ginoo. Ang value, the importance of families. Tanan nga pamilya nga naarangan, ba nagpait, yung mga problema, ba ang financial problem, ang financial solution, tanan Ginoo. I-bless kami. Kay kung ligon gani ang pamilya, mga couple, ligon po na atong gobyerno simbahan. Kay pangayit ng Kristo ang Ginoo. Amen. Dili na ko mag-blessing, no, para kinita sa tanan ng blessing ako, apil to na sa abroad.